lovers and my lovers and Bilans. Ready? Take 3. Why, what may ihap? Ready? 1, 2, ay, kiss! Dugaya, uy, patrilis! Wow! Wow, thank you so much. Ilang kuan, oh, so grabe. Ako yung repere, ako yung announcer. Sige. Okay. Ladies and gentlemen, ladies and welcome our newlywed, Robert and Robbie. Si Magala couple with their first hungit. Ano? Dos ay hando. Dito maawa na mo. Oh, ready? Sailog man, sailog. Ready? 1, 2, ay hando. Dapat, agila. Good afternoon, ugma atong hapon. So, mga ka-Junjuns, another day, og another laag na pod. Diyan ibalik ko na ni sa Bilans kay naglumot-lumot so kung balik ni kay katong pangani namo hapon na to. So, ako'y oras kadyo nga naka-explore din ng napita. So, karon na mong ibalik panganhe, hamon pong ipakita og kining unsa jud ka ingon man sila nga mala paradise kining lugara. So, but before anything else, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjuns TV. And of course, please click ang notification bell unsa i-all para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. Unsa palihog pug tan-aw sa mga pahinomdom kay jawat pud dunay mga grasya sa umaabot pohon. And sa mga ka-Junjuns, nako i-introduce ninyo kanang kanunay bitaw na ho i-shout out kada video na ho. Nja niya akong kauban ron akong silingan sa Kuas Merkado ang akong kumari si Mads Ruby si Magala YouTube channel. Please welcome to my channel. Hello, this is Robbie si Magala. Oh yes, di ba? Kumari niya. Oh, perteng guapa. She is so beautiful. Oh yes. Beautiful guys, kung walay tapad. Oh my goodness. Labaw pong katok. So Mads, atong i-explore ning lugara Mads. Sige, go. Okay, gida nga ni hibod kung nindot mga ito kada ning lugara. Bitaw jud. Do nara ba sila yung mga lagming mga pagkaon Mads? Yes. Kana lami na. So delicious. Kay boka pads. Oh yes. Basta. Dito naglili ko dito. Nang limbot ang balhibo guys sa kanay sa view. At to bitaw to ay pakita ra na ninyo unsa. Basta kay please subscribe the YouTube channel of Robbie si Magala. Okay. Yes guys. And of course my YouTube channel Junjuns TV. Ayan. So mato na tamas, ato ning sulungon sila ngadto kay anong sige, ito na sulungon. Matan-aw ta sa ilang mala paraiso nga lugar. Okay. So, just sit back and relax. Masod na mi mga ka-Junjuns. And sa di si Mads Robbie preparing their nag-sit up sila sa ilang kuan. So masod ta. Mana ilang kuan intro. Inja. Ayo. Wah, manday tao. Why tao? Okay, madiretso rame.
So, kani kay way entrance. Wow. Wow na wow. Nautro na jud guys. Sus, nindutag na uyab dani da. Uy, wa man lagi tay uyab paita. Wa man koy tapa dani mo lingkod paita. Ninduta ka jog lugar. Sus, Ginoo ko maka ubos og ibabaw og hain ang tunga. Ano sila yung mga kuan? Mga bagong features. Yan yung pa na sa una. Pag ganhin na ho. Yes. Di na naman ko malingko danay. Kawa mo ko'y tapad. No. Dami yung tatog na ko. Dapat tapad. Susaya. Mga John. Huwag na pa ko'y kauban nani. Nindot unta. Pero bisa kung saon kaya wa man jud. So, sikin sa katong gusto mo nga sa bilas, dili jud mo magmahay, dili jud mo magmahay sa kanindot sa lugar. Ang mga staff nila dani is very kuan kanang mga maadyo-kadyo. Overlooking kadyo, overviewing. Inja doon na sila yung mga nindot nga pagkaon og gusto pud mo ngarhe nga magkuan kung gutman mo na pwede maka-order dana sa ilang sud ana sa ilang resto kay na sila kuan na sila yung mga pwede nga orderan na sila kanang manok nga Bisaya. Oo. Inja na sila biko na sila pansit nga kinalamian biko with chocolate. Yes, super nice. Inja pwede po mo dirhe mag-camping, mag-overnight kay na sila gi-offer nga tent. Inja ani kabuntag na sila ipang-serve nga mga kuan mga nindot nga pagkaon. So di jud mo magmahay nga mo are. Bisan pa sa kalayo sa although ladyo jud doon. Yes, gikan sa poblasyon Gindolman mo labay pagpila ka baryo usa mo makaabot dirhe dining dapita kay kaning dapita murag piso na lamang siguro ni pilite mo abot na mas langit ana nga ang aho mong giawhag sa pag kung gusto mo og hayahay nga lugar di sa Bilans Paradise resto bar kay dinhe relaxing doon na yung mga ipang offer nila nga kuan. So og mga rin mo molabay mo adto mo tipas sa engineering second district engineering or third basta kay sa engineering Gindolman poblasyon. Then musubay mo paingon sa Katungawan, molabay mo sa Katungawan High School, molabay mo sa Mayuga, molabay pa pud mo sa sentro sa Lumbog. Kay niya nahimutang ning lugar sa Sitio Karahan, Barangay Lumbog, Gindolman, Bohol. Diin ang lugar sa hayahay nga lugar. Makita ninyo ang isang kuan indot kadto. Both side. Yan. Wapataningan to sa kuan. Wapataningan to sa ibabaw. Mato taron ang mundalhon ngadto. Hello mga kajunjuns, kahayahay sa panahon, kahayahay sa lugar, pero dili gyud hayahay kay wala ko'y kauban. Silang sikuan, tigawon. Wow! Wow, my lovers in Bilans. Yes. Mr. and Mrs. Si Magala. Oh yes, sa YouTube channel ni Robby si Magala. Kiss, kiss, kiss. Hello! Ay, request na kiss ko Kiss, kiss, kiss. Wala bang kiss dyan?
ng banana. Ready? Take 3. Hoy, wa pa ihap. Turungan na gihap na. Tara na. Ready? Uno. Dos. Ay, kiss! Dugaya, uy! Patrilay, man! Gidig. Wow! Maglain ko gaho! Mag-kiss mo ko gaho, dare! Wow! Kitagaan mo! Wow! It's very... Sana all! Ani na ko pudyo! Magpa-adapt na lang ako dani. Kailan minahaya ka, Jesus, makalipat ko sa mga problema. Makalipot ko sa mga problema kinabuhi. Makalipat ko, guwa pa man dahil ko yung asawa. Karon pa ko kahinomdom pag dahan na nagkiskis dadto. Sama ka dun, grabeng ka sweetness ang adlaw rong hapuna. Sakto ba to? Kay nahong kauban doon sa Ruby si Magala YouTube channel. Kauban rin ang bana na nag-date sila. Wow! It's a wow! Wow! Wow na wow! And mga unsa ko nun kay murag lawi na magkaon. At ay pakita ninyo ang karong makahibaw dyan mo mga kadunjons. Kung unsa kanindot ang lugar, plus unsa kanindot ang mga pagkaon dire. Mads. Nangagdaman sila, Mads. Talagsa uno ni Mads. Tara! Hub na ta, Mads. Ang i-introduce si Ma'am. Usa sa mga staff din sa Bilans Paradise. Hello, Ma'am. Kasi mga Ma'am. Ilvi. Wow, Ma'am Ilvi Ilaga. Daghang salamat din sa Ma'am kay Juday Mingi. Ko ana no, wow, grabe overwhelmed jud ko. And salamat gisa na to. Lagi jud ni. Maanong Bilans. Oh yes, thank you so much, Ma'am Angel and Sir Beltran sa inyong gihangat ko. Gihangat ko. Ganda man jud ay mininjo, daghang salamat kaadto sa mahinaot ko mga magbalik-balik jud may kanunay. Mads! Dali na, Mads! Kakanuno na ko silang biko. Wow! Wow, thank you so much. Una ilang kan. Oh, so grabe. Wow. Ma, walay bana na. Hello! Walay bana ako mga asawa sa turon. Kare! Oh, guys, single guys. Single. May mga single. Oh, yes. Ay, resulta, double. Dali, ma, utro, araw makita. Dali naman. Lagi nga. Iba sindig makita tadanig. Paring dyan. Paring. Sige na, Ma'am, kayo maghinungitay punta. Yeah! Ano? Dili siya magpalupig. Wa siya kauban. Si Ma'am ang naa diri, sinaligan diri sa Bilans Paradise. Mo ko rizang ka humitron. Alina dear, come here. Dear! Hinungitay na ka dear. Alina dear. Patay ko ron. Maminzo, lalay ko ron. Maminjo ka ron hot pots. Kasala na, Miss. Hoy. So guys, Lebring Coffee, Lebring Bacon. Pero guys, na sila ay kanang kuan. Kung gusto mo mga guys, panggutom mo na sila ay Bisayang manok. Bisayang manok. Oh. Yes, Bisaya guys. Whole manok is 500 pesos. And then naapa siya. Excluding na sila sa kuan, may labot sa pagkanang luto, ang sa pwede mga kuan. Labot sila, pwede po mo order og lahin pag pansit. Lahi. Wow, kadyas na. Wow, para ka na sa langit. Ang sarap. Hoy, wala ka sa langit. Nandito ka sa Bilans.
Paradise na nga. Nandito na tayo. Paradise. Nandito nga tayo sa paradise. Yes, guys. Uy, Thank you. thank you sa cheer. Wow, sana all. Okay. Ladies and gentlemen, let us all welcome our newlywed, Cho! Robert and Robbie. Si Magala couple with their first hungit. My first time, hello. In their silog hungit. Wala guys, Ano? Ako awa man ko'y kain. Ang hana naman Okay. ko. Imagine na naman ko. sige, ikaw help niya. Ano? Dos ay Uy. hando. Uy! Dito mau. Dito mau, ano mau? Hindi mo, hindi mo. Ready? Saan man, uy, magsailog mo. Sailog man, sailog. Yeah. Ah, ready? Uno, dos, ay handot. Ay, hando. Handos. Ay, ay naman ang handos pa dyan dyan. Ang maghagdot. Merry Christmas to us. Ang lamig ilang biko. Mana ang giingon ninyo ka? Ang ilang mga pagkaon din yung mga lagme. Yes. So karon ha na sa natilawan. Yes. Ispisuha ka dyan kuhan. Ispisuha ka dyan. This is the... Chocolate. Yes, this is the first time, guys. na Dapat depod mo kung ano o gusto mong overnight stay sa Bill Ann's Paradise. Dunay sila gi-offer nga tent. Yun Sa, guys, pila na to ang tent? 350. Oh, 350 ang Kay tent. 400. Good Diyan for na pa pila yung ka for- person ang masud. Kaana. 6 sa 400. 400. Sakto jud guys. Family date. So, Wa na ilaing bayaran. Wa na maura to. 350. Pero na may entrance. Okay, entrance. Diyan ka buntag kanang order na lang pag ngane. Pagka doon sa ilang gusto. O gusto. Pila na yung usa ka usa nga na kanang bilao. Kung ano na sa 175. Ay dili 125 kay 250 man ang duha ka bilao. 125. So good for daghan man eh. Tagsaragong hiwa tarong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. pero di 12, no? 12 guys. Di ko kaya ko sa nakahiwa. Kay ara lami Guys, isbog ra ko diri pads. Engon si Ja guys, di ko no sigong di sa ang isang hiwa guys. Makita man pud no. Well, Joke. it is proven. But not tested. Oh. Na sila offer nga overnight stay. Yes guys. Kinsa man tong may jowa. Oh, sus kinakamuran sa magjowa guys. Oh, ari ba dari? Yes. Kay, grabing nindot. Alamig jud po dyan ka gabi eh. Og na may uyab ngare. Sus, sa alas 10 ka murag dos. Sure ko makat forma kita mo sa kapo. Mag-imagine lagi ni si Zabala. Labi na. Isang mga lagi guys ba? Na isang handos. Na isang Makaporma. handos. Makaporma ko no. Bawal sa pormahan dati basta kaning biko ba? Ay, biko, lingin. Guys. Oh. Makaingon po tag over sweetness guys. Biko is lami siya guys. Tamis. Nato dani ang sweetness Basta, din sa Bill Ann's overload. Paradise kay. Dato magaling mo ganina, nag-sweetness na mo. Umaapaw, sana umaapaw ang sarap. Umaapaw ang sarap ng ating kinakain ngayon. Oh yes. Lalong-lalo na ito, Tagalog na to ha. Mga kajunjuns, I'm not English. Don't English me, I'm not sure. Ha? Mga kajunjuns, di dyan mga magmahay sa mga rihe. Bill Ann's Paradise is malaparaisong lugar. Modern gingnan nila og paradise. Bill Ann's is came from sa kanang kan sa tagiya nga si Ma'am Angel o si Sir Beltran. Mao na. Bill Ann's, Beltrans and Angel Paradise. So ilan na yung paradise duha. So that's it. So musta ka na ta? Hi. Nawa sa hong bahay channel. Bahay channel. Welcome to my channel, Junjun's TV. Hello everything. Mga guwapa. Mosaka na may taas. Hala, lami lagi
Dami ang kurol niyo? Dami ang kurol. Yes. Adapted na to namo. Because we care. And of course, she cares. But no one cares me. Char! Sana all! Sana all may jowa! Og niya na taron! Mulupad na ta! Aniya! Wata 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 wata! Ipad! Agila! Para! Abot na ta! Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at donadan shout out time mga ka-Junjan. Sa nauna may shout out kay Ma'am Emilia Llamazares. Yes, thank you so much Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, big shout out kay Mel. Okay, dan tamsak. Okay, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Edita Yupis. Okay, thank you so much. Another shout out, mega shout out kay Taraking Wapugi Officials. Okay, dengan salamat. Another shout out, mega shout out kay Simply Amazing. Thank you so much, Simply Amazing. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Ana Limular. Oh yes. And of course, mega shout out kay Ren Rex Mixed Vlog. Okay, thank you so much, Ren Rex Mixed Vlog. Another shout out, mega shout out kay Joy Curify Vlog. Okay, thank you so much. Thank you so much, Joy Curify Vlog. Another shout out, mega shout out kay Ruby Simagala. Okay, daghang salamat, Mads Ruby Simagala. And of course, mega shout out kay Jijen Bort's Vlog. Okay, kagwapa sa akong nanay ug manang Helen. Okay, thank you so much, Jijen Bort's Vlogs. Okay, thank you so much. And of course, mega shout out kay Mama Willie Garcia, ni An Garcia Gulapa, o ni Letlet Garcia Mercovio. Okay, thank you so much nga na sa Laguna. And of course, mega shout out kay Bernie Jeronimo o Gijan Jeronimo nga na sa Sarangani Province. And of course, mega shout out kay Nidstar Kabir Hinautan, kay Ilvi Hinautan, kay Suzina Carias, o kay Sabens Nituda. Okay nga nasa Elena Ito Store, Poblacion Alicia Bohol Public Market, Poblacion Alicia Bohol. And of course, mega shout out kay Elena Ito, Madam Elena Ito nga nasa Japan. And of course, mega shout out kay Insan Nina Olivar YouTube channel, kay Melvin TV, kay Mel Ax TV, kay Mel and Mel Gaming channel. Okay, thank you so much. Kay Angel Man YouTube channel. Okay, thank you salamat. Kay Vel Kabayan Vlog, kay Isel Salo YouTube channel, kay JR Ayuban YouTube channel. Okay, thank you so much. Kay Mark Golosinda YouTube channel, o kay Michael Bersano YouTube channel, kay Nigel Boholano YouTube channel, kay Ryan Bilamoste Vlog YouTube channel. Okay, thank you so much. Kaboholanan Go, kay Angelic Boholana Vlogger. Okay, kay Jovelat Music, kay Nenyo Haramilyo YouTube channel. Of course, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjuns TV. O palihog ko, click sa notification bell para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. O palihog ko, patanaw sa mga pahinumdom, idawat sa mga grasya pohon,
Tumuhin na lang ko dagang salamat and advance Happy New Year to each and every one of us. Thank you so much mga ka-Junjuns. Bye-bye!